bay, nami karon sa bucket streams. Ug syempre kauban gihapon ako si Ate Charing. Nag-invite mi ni Madam Kilay na mga diri. No, gi-invite man siya sa tag-iya sa SMR. Nya nadamay na mi ani. Nato gi-invite sa mig appeal. May mamista ni Rona. Ingon man si Madam Kilay mag-collabs daw mi. Asa naman to sila? Ikaw na digap-gap. Asa dapit? Wala na pa sila. Ayan si Madam Kilay. Hello sa dito biya sa akong mga followers. Ayan yung pamilya niya. Oh. Ha? Wala ka? Dalagang Pilipina. So, wa jud mi gadahom karon mga bay na makauban na mo si Madam Kilay no. Ani nga grupo. Ako ning gisugo si Ate Charing. I-message diyo si Madam Kilay para magkuanta magkulab daw niya pero bisag wa niya na message kay tungod pud sa kadaghan sa mga messages di na pud mi mapansin, di ba? So unexpected kayo ning kuan mo karon lakaw sa panahon nga makulab na mo siya. Oh my God. Grabe. Thank you kayo. Thank you sa tanan. Ipahigda. Paling lo sa tabi. Video call sila ni Apam. Oy, hello sa mama ni Madam Kilay. My God. Nya iyahang baby di ara. Okay ra? Hi sa diri. Hello si Madam Kilay. Saka yung bunso niya na Madam Kilay talaga. Hello ka muna dito. Ayan. Salamat ng marami ha sa collab natin ngayon. Ayan, maghihiwalay na kami ngayon, mga boys. Hiwalay na kami ng daanan pauwi. Ayan, si Madam Kilay. Please subscribe to my channel. Click the bell. Click the bell para ma-notify kayo sa bagong video. Naro, Madam Kilay talaga to. Hi nga uli. Hello po. Sus, grabe. Sobrang bait. Grabe. Huwag ni kuan pa ni isengan ani partner ni Yam Yam ba? Grabe.